Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech of expression or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Straight to the point. Ato tagay pagtagan mahigalan ni tundugang mga hisgutanan rumbutaga mga kaigsunan. Unya arita sa atong dugang mga issues mga higala kay nakuha ning maong report kagahapon pinagi ni kasamang RV Veloso. Nga siya mga higala mo'y naka-attend atol sa press conference. Pagpresentar na sa mga sakop sa NBI nining usa mga higala ka reklamo dito sa ilang buhatan batok ining usa mga kagilaan ka faith healer. Leader kini sa kulto mga sukin tigpaminaw nga gawas nga leader siya mananambal po siya. So kini mga higala maoy datanan kumplito ricados. Kaya kini manggod mga higala maoy makadagyod sa mga magtotoo kay tinuoray lang kini ni ang katubita tong Ginoong Hesukristo kanadto dili man lang tumaayo nga mawali. So kinan maayo kang mawali, maayo kang manambal. Unya mohimo kag milagro, mao kanay mga ngilngig kay gyud nga madagyod ang tao diha sa imong nga pundok, no? Sa mao bitaw nang panahon bitaw ni Robin Iclio, mao sa na iya nga duna sa mga higalay mga gipanghimo nga mga pagpanambal matud pa magic kuno to mga sukin tigpaminaw kini mga Rizal yan amang pud sila ni ana, no? With all due respect ni mga miyembro ana, so kining iya lahi pud ni didto ni mahigala sa Asturias, duna kini templo didto kini maong nga kulto. Kining maong leader mga sukin tigpaminaw niya, doon na siya mga membro na. So gahapon, gipresentar sa NBI, kining complainant mahigalang wa na makagwanta. Niining pagpanamastamas sa leader sa kulto, nga matod pa mga higala lahi man ang pagkahimasimas. Tunagon mga kahigala ay masakiton, with all due respect sa ato mga naminaw ron nga mga faith healers. Kanay ba ta mahigala? Dito ko sa barangay, daghan man ni mga faith healers dito. Ngani, kita mismo, kinintigabaryo ta mga kagilaan, makasuway may gita anak. Kinis DJ Boyke nga taga Kamutis, murag mo confirm na ko na. Nga dito sa Kamutis, murag napoy daghan dito. No? Nga ka na bang mahilantan ka, masakit ka, doon ay mga hubag-hubag ni mo baka ha, doon na ba kay mga napiang baka ka, inana, no? Nalisa baka ka, ana. Iadto ka sa mananabang. Nga to ganis barangay, mga kagilaan ka nang mga anak dito mananabang ra may mo kwan mo tabang, no? Dili man wa man na dito ko nga doktor, wa mga higala ng mga nurses, wa midwife ana, no? Gawas to mga barangay nga nanay mga midwife, pero katong to sa bukid-bukid kani adto pa ngadto man kas mga mananabang. O nya gani ka na mga higalang bariha po na na magpatuli ka di man mag, doktor mo imutuli kadto ra mga manunuli kanadto dito sa barangay nga ipakangpakang ra. Daghan ni minanay mo nang with all due respect nang ipakang lamang ang uban mahigala ikudlit, no? Magpatuli ka mga sukid tigpaminaw mao ka na dito sa barangay mo na nga naibaw ko daghan na minaw na toron with all due respect nila kay naibaw ta daghan ba mo nga kinigo nila fit healer mga higala depende man guna sa imo pagtuog yod, no? Onya kan basta magtinarong lang ka atong respetaran sila nga ato lang nga issue ini na ipipila lang yod nga muhimo ba og mga dili maayo tingali na tintal baka sila mga higala kay kana gud mga kaganang imong masahion or imong mga higalang hikapon na tanan din haron, no? Labi na og paghikap nga waylak tao. Posible pod nga tingali sa pagkatawhanon baka sa fit healer ma kuan siya kining mananambang, mananambal. Ma da baka siya sa tentasyon o unsa ba? Ha? Pero daghan tang mga nailhan din ha nga mga tarong sad nga mga kanang din sa Cebu City, lahi naman din sa Cebu City kasamang kay kinaway daghan nga manghilot, mang massage, pero murag siksi man nga mga massage. Lahi na po na inana, no? Kanang mga kuan, murag wala na siya. Pero dito sa barangay, na may mga orasyon. Gawas nga hiloton ka, na ay mahilantan, doon ay bata mahigala karon, doon ay mapiang. Dadon dito sa faith healer, unya na yun na, kuan na, ang uban, hiloton, no? Labi na asa dapit ang piang,
kanang mga bata na hinang ayo ana, doon na po yung mga gifted yun ana, with all due respect, no? Daghan dito sa mga lungsod sa baybay sa una, naman to daghang mga gifted yun ana nga kwansad nga, mananabang. Ambot sa inyo sa buhol in dekin, mara nakasuway sa siguro ka ana. Ako, to be honest mga kaigilan, nakasuway ko ana nga, dadun ka dito sa mananabang, unya tambalan ka, labi nang mahilantan mga sukid di paminaw, na iban nga, ubuhon, nasipunon ang mga bata, wala madala sa doktor, labi na pa nang litan sa barangay nga, maglisod kag adto sa doktor kay ang uban gud nga mga tagas barangay ang ilagod bang higala nga perception ko mga adto kag doktor mura og makuyawan sila kay mahal kay bayranan. Dahil magutong bag adto nimo sa feet healer kay mura man og bubarator gud ni ang uban dia kwan na ba og adto kas doktor ya yeah, inaman nagsulot nagputi nga dunay stethoscope ya yeah, labi nagdang antihos mahigala nga pinagabaga-baga nga antihos nya dayon stethoscopean ka ha pag ginhawag lawom nga na. Ginawag lang, yeah, naon imong kwan sa stethoscope ang imong dughan o imong likod. Pagawas nimo atangan ka sa sekretary, kabayad yung kagdako. O ka na nga ang uban, nga to lagi ka sa fitilil po sa barangay, mao ginay uso, no? Bisa din sa Cebu, tingali, Cebu City. Ako kay tagabariyo mong yung kumuna na suito ko anay nana. Ambot kang mga nagtubo na yung syudad, ikaw inday Maris, syudad naman ka, kasuway po ka ng nanambal. Kaysa inday kin tagabuhol, kasuway man, si DJ Boy King taga dito kini sa kwan kini ni ang kamutis kasuway man sad siya ah si DJ Lino nga taga Moalbual nakasuway sad siya na ambot ikaw kay taga asa man gyud ka tubo na gyud ka city boy na gyud ka asa man imo bara sa probinsya ka basta dito sa among probinsya na gina dito nga mahilanta na bata nya kada bang kwan katugan ni amo kauban dela sa una priya tandog na si sila sa sila layasan inday ken may man tumuhilot no nya pangitaon gyud ang kanang di ara diri ang ulo sa kwan atong pus-on kining ulo sa panuhot Kana mga doktor na gyud, murag wala naman sila panuhot, lahi namang ila kasamang kay. Ah, unya og mahilantan kadto na naging mga paracetamol, do naging mga tambal. Bata kana na ang mga feet healer, para kanako no kay namang kita freedom of naman ta mahigila freedom of religion, basta kadil lang magbinuang okay ra. No, basta dili lang magbinuang kay kadagong freedom to believe, that is absolute under the constitution. But the freedom to act on one's belief, that another story. So panalitan og tuo kang feet healer, imo po nang pagtuo. Ituo kang Rizal mahigala, itong respetaran. Nga si Rizal, maoy Dios, ana. Unya, mananambal to. Si Robin Iclio, Dios to. Mananambal, imo nang pagtuo. So kinini ang natay freedom of religion. Pero doon na gani mga krimen nga nahimo, that's another story. Dili naman na madamang higalag mo invoke ang freedom of religion og na ay pagpang-rape na. Lahi naman po ng istorya ha. Lahi na ng istorya ha. Pero uga nagtambalan ka din ha bisa pag imong gitutuan ang abaga imong gitutuan ang alimpo o asa dapit ang imong gihunghungan na diha niya tutuan nimo nang kini ni ang iyang tangkugo na okay ra kana basta kay mo imong pagtuo niya wala kutob na sa tututo wala problema pero ang pagtuto ng mga higala nga lahi na niya mureklamo na kana ron kay do na nay krimen nga nahimo lahi na po nang istorya mo ni nahitabo karon ini maong feet healer with all due respect sa mga naminaw na to karon labi na kini mga mananambal o kining magmasahe ha kay daghan na bata mahigala ako ganahan kay ko nang ato mga buta din nga mga masahista maayo kay mo masahe ari ka sa may Ayala na diha mga higala sa third floor ba kana o di gani diri ka sa may parking area sa Ilawom na mga buta din ha ang kuan kini ni ang maayo kay manghilot diri sa may kuan diri sa may kolonade inday ken pag adto na ko dito sa kuan buta naghilot nako na kasama nga kay nakabati sa kong tingog, uy, Ruphil Bañoc ka. O dito sa kolonade, may pagpaminaw nila diha, no? Tigpaminawan na to, no? So, kana go, na PWD Helping Hands, daghan. Ngani, natay mga panawagan, gani, dito sila gani mga buta, kuwan-kuwan gani sila, mag-amot-amot, itabang nila sa mga, kuwan mo na itong ipanghatag, sad mo na nga kami, nang hatag, may gikan sa kumpani, sa kumpani na to, pero na ito ay ipanghatag, nga gikan po sa mga tao, nga nanawagan ta atong gihatag so naban ang kanabang give love bitaw labi na karon Christmas Day mahigala nya malipayon na sa ta no nga nanghatag ta ana unya katugman pon hatag la pon sila dili pa sigsig kasuko manghatag lamang ola gani importante kasama mga kay so with all due respect ato mga kaigsunan karon ang mga butang nga naminaw nindot kay mo badag pasahe do na lagi uban pon nga mga bilyako sa dang uban no. So dili pud tanan, no? So kini ang tong isgutan karon mahigala kining feet healer, manambal mga higala apan na may pagkabilya ko. Kay kining maong babae mga sukit ug paminaw ni reklamo kini sa National Bureau of Investigation atong kuhaon ng report karon taon. Di kasamang RV Veloso nga maong mga higala niya attend dito mga kaigalaan sa press conference sa NBI. Kay daghan-daghan na di kining mga babae nga nang reklamo dili lang kini una. Do na nato nang reklamo kanadto. Ah, nya kini karon dunay laing nga reklamo karon 32 anyos og kini usa menor de edad nga ni reklamo. Kay grabe gyud nga
Ah, grabe gyud. Mao nang reklamo siya kay lahiman nga pagkahimo gyud sa pagtambal. Usa man ning klase sa pagtambal. Hmm? Katong sa una murag nga wa na lang mo reklamo tong uban, kaya tinuray lang kuno pud na kasama kay mo masamasahe, mo pisit-pislit ni. Do na mo uban maayo kay kanang pag pisit-pislit ni mo diha panalitan og bisag ani kita dili kita maayo mo masahe. Ah, o gadunay akondahan niya imo pisit-pislit tong magkahil maguna sad. No basta kay di lang nga minor di lang, minor lang nga mga sakit-sakit. Sakit-sakit sa ulo panalitan o imong pislit-pisliton o kana murag magbugol-bugol kay kana gud manghigal lang massage do na magoy mga benefits sa gyud ana pero kuan lang ha with all due respect no kung atong basihan ang science do na gyud gapoy mga kuan mga benefits ana mabitaw nang gitudlo bitaw sa tisda ha gitudlo bitaw sa tisda kanang maggusto kay magmassage na hindi mga training ana kay naman ay mga portion naman ay mga portion sa lawas asa dapat imong pisliton di mo po kay mga pataka na magkagpamislit kay basig lahi na mga pislitan. Doon na gi-training nga sa tisda. Kung nakamantay ka kanang murag magbugol-bugol imong mga muscles, ha? O magbugol-bugol imong mga muscles, pislito na diha. Munay sa mga katiguangan mingon atong gi pusa ang ulo sa hilanat, ha? Unya kana na ang kwan, kanang pagpawa sa stress, mo man relaxation, unya ang blood circulation man makatabang sige nang massage. So kung ato ka manghigala ini nga maong tao mga kaygalaan, nga ato karong paminaw ang report ka sa mga RV Veloso kinsa ning maong fit healer. Mato ka makatabang siya sa pagmasas-masas plus dugangan pa sa mga pag-ampo, ha? Dugangan sa mga pag-ampo niya kaysa may leader mahigala ini nga kulto. Ha? Usa man nga ngaan sa kulto. Ato ni nga kuhaon ang report mga sukit ng paminaw. Karon ni reklamo kini nga 30 anyos kining 32 anyos o kining 17 anyos. Kay lahi man mga higala nga pagka ang iyang kamot mga higala sa fit healer muraman og nagatuyok dito mga kaygalaan sa pribado nga bahin. Ug hantod nga do na magigihimo, hmm? Nga lahi nga pagkahimo nining mao nga fit healer. Ningon ang babae nga daddy, ha? Kay daddy man itawag ini kasamang kay, ha? Dili man na amahan o ron sabah. Hmm? Daddy, ayaw daddy. Hmm? Ningon lamang mga higala ang fit healer nga, ayaw lamang og sabah. So, kuan lamang, ha? Ayaw lamang og badlong. Ha? Relax ka lamang kay kining akong kamot nga nagasuri-suri sa ilawom. Amo kini ang sugo sa espiritu. Sa mga klase sa espiritu ka na di ay, ha? Ito lang ang iagiga, kataw-katawa, mahigala. Itong kuhaw ng report ni kasamang RV Veloso labot ano yung mga sukit ng paminaw. Og ang interview, ha? Niini nga maong itaong biktima nga ni Akaron at ni nga paminaw na karon tutaod mahigala, no? Ato si i-check si kasamang RV Veloso na ini maong report. Yes, kasamang RV? DYHP Tata, RMN Report. Yes, kasamang Attorney Ruphil gisusi karon sa National Bureau Investigation kun NBI 7 ang nahimutangan sa giyong faith healer human misumbong ang duha ka mababay nga nagpatambal kaniya unya iyang gi kasamay ngan ini mao faith healer kasamang RB. Ang pangalan ni kasamang Attorney Ruphil si Teodoro Rico Ferriol alias Brad Doring. Teodoro Rico Ferriol alias Brad Doring. Murag lahi man ang alias muraman og mabitan mangutana taw sa mga nimo nya sa mga alias. Si Brad Doring, Brad Doring mo din ni, ha? May buntag ni Brad Doring. Sa asa man niya iyang address ini ka kasamang RB? Nagpuyo ni siya kasama Attorney Ruphil sa gingong templo kuno niya diha sa Udlum 2, Barangay San Isidro, lungsod sa Asturias. Unsa man ni bukiran na ning bahin kining yes, kwan? Kasama Attorney Ruphil, bukiran si, ang bahin. Tuwa dito si Brad Doring. Unsa man ni kanang nagtagot-tagot na ba ni si Brad Doring karon o unsa may kalaki ani ron? Ang NBI karon nga ni susi ni wa maka dito pagsusi kasamang RB. Matud sa NBI 7 kasamang Attorney Ruphil nga gisusi nila gipangita pa ni nila kasama Attorney Ruphil kay wa na didto sa nahimutangan. Wa na didto sa nahimutangan. Usa man nga sa iyang grupo ni Brad Doring, ha? Ninginganlan og Teodoro Rico, ha? Teodoro Rico Ferriol alias Brad Doring. Usa man nga ani iyang kulto, usa man nga ani iyang grupo. Ang pangan sa grupo Attorney Ruphil, Higaunon Spiritual Consultation Services. Higaunon. Unsa may Higaunon? Dai mo na mag unsa ni nga punong murag taga kuan ni nga punong Binisaya Higaunon. Unsa to Higaunon? Higaunon Spiritual Consultation Services. Spiritual Consultation Services. Uy. Services. Eh, sige, ipadayon ka sa mga RV. Sa pagka-faith healer kasama Attorney Ruphil si Ferriol ilado usab sa maong lugar nga fortune teller nga feng shui expert sad kuno. Aha, so muna nga dunay mga mangadto sa iyang kuan mao nga dunay mangadto sa iyang templo gyud kasamang RB kay ang uban mapa feng shui, ang uban na magpatagan-tagan. So sa man niya nga patagan-tagan kani sa kamot nga ang pad may tag-anon or kanang dunay ba baraha may tag-anon. Yes, kasama
kasamang Attorney Ruphil, mubasa sa daw kuno ni siya og pad kasamang Attorney Ruphil. Aha. Unya gawas ni ana spiritual warrior usab kuno siya. Warrior. Unya gawag sad siya sa didto na ilad siya didto nga Dios amahan niya. Nangangkon siya nga do na siya pito ka birhen nga iya kuno nga asawa kasamang. Ita kuya wag ni kasama nga RV. So siya mo Dios amahan mo iya pangangkon. Dios amahan. Unya do na siya pito ka mga asawa nga mga birhen. Yes, kasama Attorney Ruphil mo na nga ang tawag sad sa iya ha, sa mga mo serbisyo sa iya ha, either daddy, papa, tatay, kay oh, siya man ang leader unya siya man ang amahan kibali sa ilahang kulto kasama Attorney Ruphil. Daddy, amahan, ha? Kay sa ato mga panalitan og kanang dunay asawa kasama RB o sa ato nga mga Kristohanon, with all due respect sa uban nga mga tinuhan, sa Christian usa lamang ka asawa usa ka bana, mamugina bisan sa inyo kasama RB, mamugina nga inana man in the RB. Oh, dunay asawa, dunay bana, usa lamang ang asawa. Mamagina, no? Kay upanalitan mga asawa, magkuabla kag lain, panapaw naman lagi. Pero with all due respect sa uban, kay panalitan ka ng Muslim, kinala usa lagi ang bana. Pero pwede mga upat ang asawa, ha? Pwede naman dito sa ila. Kay lahi man pud ang doktrina sa Quran, no? With all due respect sad kay ila man ato lang sa respetanan. Pero ang lalaki usa lagi yon. Ang babae panalitan ko nga makabuhi lang kag tarong, nya sakto ka og resources, nya maapura nimo na upat nimo ka mga asawa. Doon ay mga anak, maapura nimo sa ilang kwan, maka-provide ka okay sa ila na. No, so atong respetaran ka na nga ilapod nga mga pagtuo, ilapod nga doktrina. Ba't kinini ang sa ato sa Kristohanon, usa lamang ang asawa, usa ang bana. Pero kung mahimo dahil kang Diyos amahan, pwede dahil upat nga pitok asawa. Asamang ko na niya pitok asawa, sa iya rin pangangkon niya pitok asawa kasamang Arbe. Yes, kasamang Attorney Ruphil, iya rin yung pangangkon, daghan kini siya pangangan si... Daghan ba kini membro nining iyang kulto? Ubay-ubay sad kuno ni siya membro kasamang Attorney Ruphil. Kasamang katinod nga, daghan daw na mga membro niya, kato mga babae nga, mga doon na itsura. Iya himuon nga, ikaw daya, apil ka mo serve ka. Murad sa Kristan ba nga, ikaw mo serve ka kay gitawag ka sa Diyos Amahan. Doon na kay misyon. Tinood ba ni Inday Arbe? Pahibaw sa ato sa biktima kasama Attorney Ruphil atol sa atong interview, ingon siya nga sagol kuno da asad kuno yung mga lalaki, naasad kuno yung mga babay. Uh-huh. Ang kani kuno mga lalaki mao kuno ni siya himuon nga bodyguard. Bodyguard. Samtang ang mga babay dito kuno ni magserbisyo sa templo. Uh-huh. Usa may mga trabaho nila sa templo kani pareha sa mga madre ana magsigig ampo lamang or muadto sila sa kuan. Katong sama sa pasangil atong kibuloy nga mo serbisyo nga to sa iyang kwarto. Ang kani sa biktima Attorney Ruphil kay nakaserbisyo man sa ni siya og upat ka bali upat ka buwan kasama Attorney Ruphil. Ito kang kibuloy, lahi pa tong kang kibuloy kay dito pa sa Amerika. Na kato atanawon pa tong mga higala og usa ka tinuod to. No, with all due respect. Ba't kini mga higala kay dinhi man sa Pilipinas, nya na naman na ang kaso sa NBI gigunita naman. So at least naa na to nya naka-interview sa takaron ang biktima ni apod nato. No, kini ang ngani ni ay recorded interview ni Inday RB labot sa biktima. So ang mga babae iya pong paserbisyon sa templo kasamang RB. Attorney Ruphil, dito kuno mag-assist kuno na sila sa mga pasyente nga muduaw dito sa ilahang Daghanday pasyente kini si Juan, kini si Teodoro Rico Ferriol alias Brad Doreen, daghang pasyente. Ubay-ubay sad kuno Attorney Ruphil ang pero dahil ni doktor nga espesyalista ka sa mga Arbe. Doon naman kuno siya kay mubasa man siya sa pad kasama mga Attorney Ruphil unya na ay mga pag-ampong himuon unya na ay tambal sad nga ihatag kasama mga Attorney Ruphil. Oh, okay, arita sa kinini ang biktima karon. Unsa man hitabo nga na biktima siya nga pirmiro apil maka siya ning miserbisyo nga to sa iyang daddy. Kuya wa kini nga daddy kasama mga Arbe mo na nga og magtawag-tawag og daddy mo nang makuyawan sa tausahay. Daddy o sugar daddy o unsa baka nga daddy, ha? Para sa papa o fafa o unsa ba? Nga naman, unsa man hitabo nga nung nasurban siya dito sa kang daddy? Gisaysay sa biktima kasama Attorney Ruphil nga ni adtong Agosto sa miaging tuig kasama Attorney Ruphil, nakita manggod sa iyang amahan nga nakita siya og dili ingon nato kasama Attorney Ruphil. Matun niya nga duna kuno siya third eye. Unya kay kanilagi tuo-tuo man kuno ni. So iyahang gipada dito ang iyang anak kay giingnan siya sa iyang mga silingan nga adto dito sa kang during kay aron nga ipatan-aw nang imong anak. Unya mauna nga nagsugod siya dito kay giingnan siya ni Brad During nga ikaw kay makakita man kaday so ari kang kaserbisyo sa ako a day atong hinganlan lang og rose no ato lang itabunan ang ihangan ato lang hinganlan og rose ang bima. So si Rose dito na serbisyo ha? Si Rose,
serbisyo kasama Atty. Ruphil mga balig upat kabuwan. Unya, niadtong Nobyembre 2 sa miagi usa mga tuig kasama Atty. Ruphil, naglain ko nuni ang lawas ni Rose unya kaningi murag hilantan unya wa kuno siya gana nga mukaon. Muna nga kay servant naman siya didto, so pwede ra nga wa siya kuyog, niadto siya didto kay magpatambal siya kasama Atty. Ruphil. Sa iyang pagpatambal, magpatambal nga to sa iyang daddy. So niya sa mga hitabo ka sa mga albesos Ginoo ko. Pag adto na niya dito kasama Atty. Ruphil, gipangutana ko no siya nga pila may edad ini ng daddy kasama ang albe. Wala po sa nagi pero sa bana-bana sa NBI pila may pangidaron ni daddy. Ang anaa siguro na siya sa 30 sa 40 kasama. Mga 40 kini nga mga 40 kini naong imong gipadala nako mga 40 ngadto 50. Yes, kasama Atty. Ruphil. Kusog-kusog pa ning inani. Okay, proceed kasama ang albe. So, mauto siya kasama Atty. Ruphil pag gipangutana ko no siya, kumusta man kaday, ana, sama sa kanama consultation sad sama sa mga expert nga mga doctors kasama Atty. Ruphil, gipangutana ko no siya nga unsa man ni kaon na kan, yan ingon si si Rose nga wa pa man ko ni kaon. Unya na ako ni murag oil kuno Atty. Ruphil nga gipainom sa iyaha murag sagol nga liquid nga oil kasama Atty. Ruphil, gisud kuno ni siya sa blue nga baso unya gipainom sa iyaha. Humana na Atty. Ruphil, naka-feel ko no siya nga nalipong siya kasama Atty. Ruphil. Unya, dito na nga sa diha nga naglipong-lipong na siya, murag nawa na siya sa iyang panimuot, gipasod ko no siya dito sa Osaka silid, kwarto kasama Atty. Ruphil, dito sa templo. Unya, dito na nga nakatog siya kasama Atty. Ruphil, og pagmata niya, dito na niya nakitaan nga wa na siya'y pang-ubos nga wala na siya shorts kasama Atty. Ruphil o wala na siya underwear kasama Atty. Ruphil. Ahubo na dayon ang iyang short pants o ang iyang underwear wala na. Sumuna nga morglatuan siya ang ano maning nahubo naman siya. O sa may sulti sa feet healer nga gihubuan sa Espiritu Santo. Kaun siyang hitabuan kasama ang Alvin ano nahubo? Matod ni Rose kasama Atty. Ruphil nga niingon siya nga pagmata niya manggood kina shock na siya nga hala nga nung naghubo naman ko unya ang si daddy ko no naghubo man sad kuno sa iyahang karsunis. O si daddy po naghubo sus Ginoo ko. Ha? Gihubuan sa espiritu unya ang espiritu po naghubo. Matod ni Rose kasama Atty. Ruphil nga na nakahilak gyud siya sa hitabo kay wa na shock siya nga nganong nainato nga nagpatambal man unta siya, nagpatabang siya, naghubo naman hinuon siya dito sa sulod sa silid kasama Atty. Ruphil. O unya usa may gisulti dayon na shock man siya nang kalakihan nga ngano man hinahubo naman, ha? Ingon siya, daddy ayaw, daddy ana siya nga. O ayaw daddy, ha? Ngano yung sa man naghubo na si daddy unya mo na to nga mo na to. No nga ayaw na gisulti tanan inday Elvis ato nga istorya ka kanina sa off the air, no? Kay doon naman ko yung mga sensitibo kayo. Basta, mo na to, daddy, ayaw daddy, ha? Pero, di pa dayon doon ni daddy. Sige mo ako, ha? Proceed kasama ang Arve. Matod ni Rose kasama ang Atty. Ruphil nga ang explanation sa ni daddy, ni Daddy Teodoro. Oo, ni Doring, nga sagdi ilang na kay sugo ni sa espirituhanon. Ayan na reklamo na, ha? Relax ka lamang din na kang espirituan eh. Sugo sa espirituhanon eh. Pustilan niya, proceed ka sa mga Arbe. So, mauto siya kasama ang Atty. Ruphil nga tungod sa iyang kauwaw kasama Atty. Ruphil kay bata pag yun in town siya. 17 years old, yes, no? Yes, kasama Atty. Ruphil. Nagtabon siya sa habol kasama Atty. Ruphil. Unya, nagsigi siya og hilak kasama Atty. Ruphil. Giamaman siya nga kanilagi kabahin ni sa sugo sa espirituhanon. So, kinahanglan makasabot ka na. Ayun lang, kuhan na. Ayun lang, hilak na. Og doon ay, o sakit-sakit nga ito na. Sige lang, ang espirituhanon to. Sus, Ginoo ko. May ito pabinaon ka ninyang, ang pamahayag ini maong bata kasamang RV no ato lang mang ato lang manganlan og rose ha kini maong dalaga in town bebe ato gi dool ko ni tatay during ana siya na kuan nauta na siya ni kaon na ba kuan ako wala pamato ni ana and sana ni sud siya sa subayan and then pagawas niya mga after 4 minutes ni gawas siya na siya danga kanang kuan baso color blue and then iya gipainom na ko para pampagana do tug kaon and then after pag inom na ko mo siya ang lasa sa kuan kay mo siya oily mo siya naila na gamay and then kuan I feel dizzy and then kuan pag barog na ko mo to na kuan nalipong ko and then he grabbed me padung sa subayan and then mao to after 30 minutes mga kuan kanang nakamata na lang ko nga nagkuan na siya na kuan na
nihila ko niya na. Oh, mo ni naguan na siya, naguan na. Naguan na nako. Mo ni ato lang gi wala nako ipakuan ni tanan nga interview ni Inday RB no nga naay mga sensitibo kayo. Mo to nga wala na intawon magkakuan no. Ako na lang gikuan nga naguan na nako, ha? Basta mao na to mga higala ha, nga gikuan na dito. Giinan nga ano man na daddy, ayo daddy. Ha? Sige lang kay kuan ni ang espiritu ni. Iyawan ni maong espiritu mga sukit di paminaw, baby. Ako na ayaw di din. Ana siya nga, agwantaha lang na kay pagbuot ni sa espiritu kanon. Ni imong katalirungan, ana siya igura ko ni sunod sa ilahang sugo. Patambalan daw ko dito para ma-okay daw ko. And then mautog, ipamission ko niya kay na daw ko'y, na daw siya nakita na ako. Ako daw si Santa Barbara. Abiyan daw na ako si Santa Barbara. Santa Barbara, ha? Pida mga sukit di paminaw. Nya, bata ra ba ni, nani? Aguro, ay, ang rape, aning kalaki iha. So, kaso nga rape ang gipasa ang giandam na karon sa NBI kasama RB. Yes, kasama ang Atty. Ruphil, 2 counts ni siya sa kasong rape ubos sa Republic Act 8353, ingon man Republic Act 7610. Kay kahinumduman, naasad ni siya ay 32 anyos nga nahilabtan kasama Atty. Ruphil, unya ni sumbong sab sa NBI, unya ni sunod ni siya ang kaning 17 anyos. Oho. Basta nung doon na pag yung mga tao nga kung ano, nung doon pa yung mga gipanghilabtan ano yung uban, nga mga babae dito, nga maoy nag-servisyon niya niya, ang uban na labi na panalitan o kuan dito sa bukid, inani nga nakatog, unsa katong gipainom nga no nakatog to, pagmata niya nga murag na unsa naman nga nahubo naman. Niya, mingon daddy, ayaw daddy, ha? Mingon lamang, ayaw lang, pasagdi lang na kay kini espiritu ni. So, kisa naman nagaya, nagiyan niya nga mureklamo gitini sa NBI kasama RV. Dangop ni sila dito kasama Atty. Ruphil, una ang katong 32 anyos, unya gikuyugan dayon ni si ang kaning si Rose ngadto sa ihang papa pagdangop na dito sa ilang complaint sa NBI kasama Atty. So, duhan ni ka mga witnesses karon ang gihawilan sa NBI kining 32 anyos o kining 17 anyos. Yes, kasama Atty. Ruphil, apan sa panahon sa press con kasama Atty. Ruphil, ang 17 anyos maoy na abtan nato dito kasama Atty. Ruphil ug ang ihang amahan kasama Atty. Ruphil. Napakiloy in taon ang 17 anyos nga daddy, ayaw daddy. Pero ang daddy ingon nga sa today nga ayaw lang na kay kuan ni sa espiritu sa ingon. Tungod ni sugo ni sa espirituhanon. Espirituhanon. Sige lamang, ayaw lamang kay sugo sa espirituhanon ni. Kuyawan ni maong espirituhanon ni ugmahon. Ha? So, unsa man interesado gyud og mupasaka na gyud og kaso nga dili mo sibog kini maong nga babay. Kay moro man nga mga kaso nga rape in ani kasama ang RB. Ang uban na ni, ilaman ning kamangon, ilaning ko anon, nga hantod mo sibog na kadugayan. Unsa man interesado gyud siya nga mupasaka gyud og kaso batok ni daddy. Yes, kasama Atty. Ruphil, matod sad ni Rose og sa iyang amahan nga desidido sila nga mupasaka og kaso ni ining during kay pipila naman usab ang nabiktima og niya dili sad sila gusto nga mahitabo pa ni sa ilahang barangay kasama Atty. Ruphil. Kining templo ni Brad Doring. Good morning ni mo Brad Doring. Ay naman si Brad Doring ron, wa pa ni masakpi sa NBI kasama ang RB. Wala na dito sa templo nga pagadto sa NBI wala na dito. Yes, kasama Atty. Ruphil. Sa maning barangay San Isidro, lungsod sa Asturias, bukid na ni Day? Yes, kasama Atty. Ruphil na sa Bukirang Bahin. Bukirang Bahin. Wala yes. Na dito si Brad Doring. Ay, nakanibasit o ga, so gipangita na ni Karon. O sa man, kanos aman ipasaka si Day? Nahikay na ang kaso para mapasaka na ang rape case? Monay atong susihon sa kasama Atty. Ruphil sa NBI sa pagdagan sa niining development sa ilahang kaso kasama. Kining Asturias kasama ang RB, sipa man ta din ha. Di ba mo maning Asturias katubito doon ng mga iro day? Mo man ito isyo? Yes, kasama Atty. Ruphil, diha usab to katong mga pipila ka mga iro nung gi nabiyaan wa pakan a kasama Atty. Diha man to, nya diha po ito isyo po nga daghang langaw din ha sa katong pultri. Mo man nga lugar. Sipa kita diha in the RB. So atong ipanawagan, kisay nakakita ining Brad Doring. Atensyon, dina sa San Isidro, lungsod sa Asturias. Kisay nakaila ni Teodoro Rico Ferriol, alias Brad Doring. Doon na sa itulubagon sa NBI. Palihog Brad Doring, doadong, Brad, atubangan ni imong kaso, Brad. Di ay kasong gipreparar ang NBI, atubangon ni Monique, Espiritu Santo na ni. O baka, ughain na ni karon siya, gipangita naghain ron, basig mo ingupon siya nga, doon na sa emisyon. O asa ba kang iya emisyon gisugo sa espiritu gihapon? Pastilan. So kining maong reklamante Inday RB nga ito lang taguon sa ngan nga Ros. Taga-asa man ni sila yun. Sa barangay San Isidro ra usab kasama Atty. Ruphil dito sa lungsod sa Asturias. So, sa barangay ra gihapon ni sila. Pero
tungod kay bukirang bahin, mga lagyo man ni sila kasama Atty. Ruphil. Tugay na kuno ni siya nga leader ng ilang kulto? Kiniginganlan o kwan? Sana higaw nun. Higaw nun, spiritual. Sa may meaning ko na si higaw nun, day. Mura bisaya ni siya. Sa higaw nun o hanggaw nun. Sa may meaning anang higaw nun, day, Ken, kasabot ka sa meaning anak? Higaw nun? Hanggaw nun, ha? Higaw nun, spiritual consultation services, ha? Services din ng iya. Higaw nun, higa. Mura ka ng may kwan? Mura, higda. Maudin, tiling iyang gipahigda ng babae. So at least karon na, nana, napasaka na sa anak ko na, napreparan na sa NBI, kinimaong nga kwan, bugawas ang warrant of arrest, ano, dakop na. Pero ilan na nang giad to, kasamang RV, wala na dito sa area. Dito si Antimplo, wala na dito. Okay, sumaw ni mga kagilan, no? Standby, alang sa atong dugang kwan, kay ato ni nga tagagpagtagad mahigala. Sila, sa may sulti ni kwan, Attorney Rinan Oliva, ani, kasamang RV. Atud ni Attorney Rinan Oliva nga kinahanglan susihon gyud daan ang mga intensyon sa mga tawo no nga gusto nga motabang sa atoa o sa ubang mga tawo nga dili mabutang sa risgo ang kinabuhi sa pasyente o sa mga nagpatabang. Kinahanglan dunay discernment kasamang Attorney Ruphil. Pero nani mag discernment, way problema tong 32 anyos, pero kining mga minor de edad taon maluoy man sa taas na kining 17 years old. So kamo mga babae, panalitan na makasabantay man siguro kay inday RB nga murug lain man ni. Panalitan minor ka panalitan. O ikaw karon inyong kang day ari na day higda na day nya panalitan o dili na doktor nga tinuod murag makakuan ka nga di ba ni doktor o nya panalitan ko nga inala fit healer lang nya mingon nga ali day sodi sa kwarto day o nya higda din he ha o nya pasagil na kung kamot day kay sugo ni sa espiritu. Ikaw siguro inday albi makabantay siguro ka murag lahi man ni naagyud kay makitaan nga di mao kasamang Attorney Ruphil labi na karon sa mga millennials kasama Attorney Ruphil. Dapat siguro ang mga babae kasamang RB imo ning aton tabagan sila nga nani dunay mga problema gyud aton lang gyud doktor nga klaro. Yes, o panalit oo Ruphil. Kay og spiritual panalitan nga problema adto kag pari or adto kag pastor or baka namay mga spiritual gyud nga problema panalitan kana day mga napuses na spiritual mas, na mas maayo sa gyud kasama Attorney Ruphil kung magpatambal or kung muadto man gani og clinic or kaning mga mananambal ng Bisaya magpakuyog gyud sa parent or guardian kasama Attorney Ruphil. Sabi na minor de edad og inani pod banalitan og dunay asawa dunay bana ana magkuyog dito or baka magpakuyog kag parente aron nga dili kayo maka panalitan na makakuyog gyud mahibaw ani mo nga kun dili kayo makaarte ang espiritu ana. So importante atong tabagan tong mga magpatambal labi na kinang binisaya nga kuan lang yun labi na babae ka unya ang fit healer lalaki usahay ko tingali oga tinuod nga fit healer gyud na may daghan tong mga kailangan nga mga maayo sa gyud ana nya tarong mga tarong ba napo siguro iban nga dili gyud tarong mga bilya kohon gyud dunay pagkabilya ko duna po iban mahigala nga tarong baka nya sa diha nga imo nang hubuan ang babae labi na nakita na tanan din aron kay dai paghubo na biya tong tangkangon ni imong kuan dai sama ini karon nga gihubo ang kuan ang iyang short pants, kastang iyang underwear gihubo na, tingali og unsa bakang kalakiha, lahi na nang isurya ha. Nga kana obisag ang short pants ay mahubo, nga kana fit healer bisag unsa tingali ka espirituhanon siguro nang fit healer makakita na nang mga di na mao, murag lahi na tingali, murag matintal kay mingon nga tao man lang ta, ha. Oh, importante nga dunay kuyog para malikay sa kwan, makuyog kay dunay mga maayo, apa doon na po yung mga bilyako. Doon na po yung mga matintal, mga higala, gumikan ining maong sitwasyon. Kana ganing mga buta, mga higala, tanaw ko, mga maayo, mga sila, no? Doon na sa siguro iban po nga mga konser ba? Mga bilyako hun sa nakuban, no? Sama itong butang albularyo. Kana kung inihikap-hikap, anak, magbantay yung kag-asadapit ang paghikap. Amo man ay importante. So, kinini ang ato na nga pabuton lang o kung sa'yo dugang development in NBI. So, katong uban, kamo mga babae, labi na magpatambal, alisto lang mo, alisto, o niya, magpaayo o dunagay kauban. Aron nga, dili madisgasya mga higala sa spirit. Mga higala, ha? Kinini ang mga faith healer ngayon, anay porbida mo na dunay babae nga kuan. Sama ni, wagi mabakak ng kantang magsurban mga sukintig paminaw. Sama lang yun, ha? Mga babae, tambag na to, alisto, o gaditso yun, o panagang upan na po, ha? Kaya aron nga, muhikap na gani, dili, diyon, basig mahikapan ang dili mao. Usap mamenteryo. Dunay babaeng masakit ito. Mga nagtambag ni Maxurban at mga babae nga magpatambal. Radyo nga walay gikahadlukan. RMN. Attorney Ruphil Bañoc. Straight to the point.